Okay, maing mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ada na punta mga higala, nini nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini mga higala inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acabuyong adlaw karon nga Biyernes, no? Pizza Juice na kini makigala sa bulan sa Abril tuig 2026. Hapit na gyud mga higala na may ipangbalhin. At tinud ana lang mga higala, sakit-sakit gyud sa amo ang balatian nga mabalhin mi labi na parehas na ako nga siyam ko katuig nga na-assign diri sa Ayungon, no, kay extended man ang ako ang assignment kaniadto. So niabot yo kog siyam katuig. So muna nga medyo gyud kanang nagitsakit gyud sa kumbalatian ng pagbiya ba the pain of the kana bitong ang sakit sa panagbulag of separation. Pero at the same time, excited pud ko. Excited pud ko mahigala sa akong bagong assignment. No, kay nga naman taga-manhuyod baya ko. No, unya wa jud ko magdahog nga sa una gamay pa kong bata, magdagandagan ra diha ang simbahanan, nahimo kong choir din na sa manhuyod, nahimo kong kanang gitawag nato kana bitaw kuan mo higala. Kana bang usa sa mga tigan-an na po simbahan sa una kay barkada man mini kuan patipada sa una kuan di man ko sa Kristan choir gitarista ko sa una sa choir. So wala jud ko magdahong nga moabot ang ingon niini nga panahon karon, no, nga medyo usanak ko nahimo na kong kura paroko diri. Mura og kuan kay excited sad ko, no, kung how it is nga mahimo kang kura paroko sa mismong imong mga silingan, no, sa imong mismong parokya. No, this is the first mo kini ang primerong higayon mahigala sa manhuyod nga ang ilang kura paroko taga manhuyod ra pod, no, sa simbahan sa history sa simbahan sa Ayungon, sa simbahan sa manhuyod, this is the first time, no, nga ang kura paroko dinhi mismong taga manhuyod ra pod. Ako mismo excited pud ko, no, kay tiaw bagod, no, tiaw bagod na nimo nga nahimo kang kura paroko sa imong lugar mo, nang excited sad ko. Ana, no, pero sakit-sakit sad akong balatian nga mobiya na ko sa akong kanhi parokya nga I was staying here for 9 years, no, dili pod ingong sayon, dili pod ingon nga baliwala ra nako, sakit-sakit gyud pod, no, kay tiaw bagud siyam ka katuig na na-assign and din mobiya na ka. Pero excited sad ko nga moabot ko na mahimo na po kung kura paroko sa mismo akong lungsod. Okay, no, so padayon ta mahigala, no. Uwi gyud hinoon mahigala sa mga pari nga na-assign mismo sa ilahang tagsa-tagsa ka mga parokya, no, sa ilahang tagsa-tagsa ka mga parokya. Okay, no, padayon ta mahigala. Arita si BCP News, balitang simbahan ining kamuntuhon. CBCP News, CBCP President Archbishop Gilbert Garcia sa Lipa matud pa nangawhagan sa tanang parokya sa tibuok Pilipinas, no, sa tibuok dioceses nga mopahigayon gyud og prayer vigil karong adlaw, no, karong adlaw mahigala, no, April 11, no, April 11 mahigala, no, kay subay man usab kini sa panawagan sa atong talahuron nga Kanto Papa, no, nga mo join kita sa matud pa kining tibuok Pilipinas, no, tibuok kalibutan nga maghimo og prayer vigil pitsa 11 sa Abril, ana, no. So mo kana karon ang panawagan usab sa atong talahurong presidente sa CBCP, Gilbert Garcia. Balita manghigala gikan sa Vatican, sa ako sang ginaingon kaganina, si Pope Leo XIV ni announce nga nga ugmang dili karong adlaw, no, ugma pa di ay pitsa 11, pitsa 10 sa mandaytaro, no. So nanawagan ang atuang dili haso rin ganina mahigala, no, septo akong gisulti. Ang CBCP News nato, CBCP President Archbishop Gilbert Garcia sa Lipa nanawagan
no, sa tanang katawhan, sa tanang parokya sa dioceses nga ugmang adlaw no pit sa 11 no mopahigayon kitang tanan og prayer vigil mangita tag panahon nga diin maka prayer vigil kita. Ako mangita sa kong gamay no. Unya dito sa prayer sa Vatican, of course mismo ang ato ang talahurong Santo Papa Pope Leo XIV ang nanawagan no nga ugmang adlaw mopahigayon gyud kita og prayer vigil. Abi na mo gato higala mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon o padayon kita sa ato ang pagpangalagan. Abi na usa may purpose sa atong prayer vigil, of course, peace in the whole world. No, peace in the whole world. Apil na ni ana ang gira sa Russia o sa Ukraine o ingwano sa giyera sa nagkalain-lain nga mga lugar, no? Dunay daw mga lugar ilabi na gayud diri sa Middle East ang gira sa US Israel o ingon manusab sa Iran. Hala no, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon ni ining kamudtuhon. Abi no ari ta mga higala sa atong Saint of the Day. Abay no pit sa Jess mga higala ang ato ang santo karon walay lain kung dili si Sigon diri sa atong si Sigon diri sa ato ang kining sigundere sa ato ang listahan si St. Michael de Sanctis. No, de Santis. De Sanctis. Ayan, no? S-A-N-C-T-I-S. No? San Miguel de Sanctis. No, natawag kini si San Miguel sa Catalonia, Spain. Atong 1591. Yeah. His desire for priesthood was when he was a young boy. You know, of course, he joined the Trinitarian friars, ordained priest, as his devotion to the Holy Eucharist. Of course, nahimo isang superior sa grupo until his death. Niya, many miracles were attributed to her, no? And of course, by the youth. Nahimo isang patron saint of the youth. Ayan, no? Sa panmahigala, ha? Of course. Okay, no? So, karong adlaw, dili dahil sa patron saint of the youth. Usa siya sa mga kanang gidebosyonan gidusab sa mga batanon. Tana, no? Tala, no? So, karong adlaw, mahigala, ato ang gihinumduman ang lain na pod nga santo sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Michael de Sanctis. S-A-N-C-T-I-S. Tala, no? Padayon ta, kumusta naman mo din sa kining Sikihor. Dahil pinag-iwad ang akong classmate din ha, no? Si Padre Obing Masyon, uging manusab si Padre diri sa Himalalod, si Padre Dami Hiramis. Ug ingon manusab ang ako ang classmate nga niya sa Batinggil, si Padre Tonton Arnaiz ug ang iyang kauban sa parokya, si Padre Dudong Ruiz. Ayan, no? Tara, no? May mundo na kanatong tanan. Wala na problema, mga higala. Baso, no? Wala gyud problema nga masugatan. So, mga pare, mga padre, mga kauban nako, ang pingan gyud nato atong lawas kay para kuang kay ta healthy sa ato ang panerbisyo isip mga bagong kura paroko. Ayan, no? Hala, no? May mundo na kanatong tanan. Hinaot kita nga na kitang tanan in good health. Abi no, ari na ta mga higala sa ato ang catechism. Dito naman, ang atong sunod na mga pangutana. Padre, ang mga Hudiyo ba o mga Kristiyanos pareho sa ba og tinuuhan? Ano? Do we have the same belief with the Jews? Ang tubag ni ana, dili. No, dili. Kaya nga naman, ang mga Hudiyo wala mutuo kang Kristo isip Mesiya. No? They don't believe in Christ as the Messiah. Whereas kita, mga Kristiyanos, we believe that Christ is a Messiah. Ayan, no? Dapit ang usa sa dako kayo nga kalainan. No? Nga kita, alang sa mga Hudiyo, si Kristo, ordinaryo na yun siya nga magtutudlo. No? Kaya nanudlo-tudlo ang si Kristo. He was doing miracles. He was kanang did ordinary, many extraordinary kanang acts, no? Pero para niya dili
para sa mga Hudiyo dili ni siya Mesiyas, no? Pero natong mga Kristohanon, si Kristo mao ang atong manunubos. He is our Savior, no? Nya bisan tuod kung ang mga Kristiyanos o kining mga Hudiyo parehong mutuo o Old Testament, kaya kita naman ta, no? Ang mga Hudiyo nito sa Old Testament, ang mga kita po ng mga Kristiyano ito po sa Old Testament, pero dili sila mutuo sa New Testament, no? Kutob ra gyud sa Old Testament, no? Ano, may kaparihusan, ang mga Kristiyanos o ang mga Hudiyo in terms of believing sa Old Testament, pero matud pa ang kuan gyud ang Old Testament wala gyud sila gituhan ana. Kay dili man sila mutuo nga si Kristo manunubos. Of course, kay dili man sila mutuo kang Kristo nga manunubos, samot na gyud nga di sila mutahod sa mga apostoles, no? Ug dili pud sila mutahod sa mga santos nga mga Kristiyanon. No, klaro? Klaro. Sige ni ana, no? Adunay kining matud pa munay mga kalahian. Muna nga makaingon gyud ta nga dili gyud parehos og tinuuhan ang mga Kristohanon ug ang mga Hudiyo, although nga aduna pay kaparehosan, no? Nganuman dunay managlahi pero dunay kaparehuan, no? Nga kitang tanan mutuo ug mutahod sa Old Testament. Okay, no? Unya na pay lain nga ang natong tan-awon kini pong bitawng Sabbath, no? Saturday ang Sabbath. It represented the completion of the first creation. No, alang sa mga Hudiyo, Saturday gyud ang Sabbath. Kaya nga naman, nag-represent man na sa completion of the creation. Kaya mo man ang panahon na natapos sa Ginoo ang paghimo sa kalibutan, mo na nga mamahuway gyud. Mo na gitawag siya og a day of rest. Pero kita mga Kristiyanos, dili ingon ni ana ang atong pagpananaw, no? We believe in the new creation, which is the resurrection of Christ. No, so diha na punta man naglahi. Kay ang mga Hudiyo, no, Sabado gyud sila. Kay mao man kanang kining gitawag nato na kumpleto sa Ginoo ang paghimo sa kalibutan. Kitang mga Kristiyanos, Domingo pud ning ato. Nganuman tungod kay mao man kining panahon na usab nga gipasidunggan nato ang bag-ong creation, ang bag-ong kahimuan pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Muna nga Domingo pud ning ato. Klaro? Pero dili ta moingon nga sayop ang mga Hudiyo, hindi po sila makaingon nga sayop pud ta, no? Ato magtinahuray ra gud ta, no? Unya, kay matod palagi sa unang sulat ni San Pablo, Kapitulo 2, versikulo 9-10, apan kamo mao ang piniling katawhan sa Dios, ang mga harianong pari ug ang balaang nasod. No, gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magmantala sa kahibulungang buhat sa Dios nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit. No, ang gisultihan, ang nagsulti niini dili na ang mga Hudiyo nga nagtuo sa Old Testament lamang, kung dili si San Pedro. So ang buti pasabot ni San Pedro nga apan kamo ang piniling katawhan, mauna ang mga Kristiyanos, dili ang mga dili ang mga Hudiyo. Klaro? Sa ato pa, new creation data. We are a new creation. Muna nga gi-inaugurate nato ang new creation sa diha nga nabanhaw si Kristo. Amen. Kana na. Klaro-klaro na. Panalang na itong dili po mo tuhuan na. Okay na. No? Wala na na problema kay dili man angay kanang gitawag na tuglalisan ang kaluwasan. Kaya wala man tayo katungod paghukom. Bumitaw na nga moingon si Kristo nga ayaw paghukom aron dili ka paghukman. So kada mga Hudiyo po nga Sabado gyud ang ilaha kay wala di man lagi sila mutuo kang Kristo nga Mesiyas. Wa man sila gili mutuo ni Kristo nga usa ka man luluwas. Ato pa dili gid sila mutahod sa Sunday kay mao man kanang panahon nga gitahod nato, kay mao man kanang panahon nga nabanhaw si Kristo. Pero sila dili na lang kita maglalis. Kaya nga naman, in the first place, ang mga Hudiyo wala manggod mutuo nga si Kristo unsa man mao ang mangluluwas. Tagapalukin sa gadagay ng ilaha pong mangluluwas ang Diyos Amahan, no? Klaro? Okay, no? So dili lang
Di na lang sa takutob ha, kay medyo kadali-dali pagkuron mahigala. Kay bisibisigi biro mga pare. Kay sunod semana na baya. Sunod karong Lunes pohon, pitsa 13, mao na baya ang pag-install sa mag-install namo. No, sila si Monsignor. Sunod na sila pitsa 13 o pitsa 14. Si Monsignor kini Christian asa na Durango, ako pa rin pariente mahigala. Pariente ni kini Monsignor Christian Durango, pariente ni mga Durangos manhuyod. Okay, kini gong among pamilya mga higala, medyo connected ra. Kaya nga naman, ang akong lolo nga si Pedro Acab, igsuon ni Nicolasa Acab. No, nga maoy naminyuan sa usa ka Durango. Muna nga kini sila si Monsignor Christian Durango. Muna sila ang mga apo ni Lula Colasa, igsuon sa akong lolo Pedro. So, connected na gyud kayo ni Monsignor, no? Wala nga ako lipay sa kayo nga usa sa akong parinti. Muna ang tinawganay namo ni Monsignor kining ni Monsignor Christian Durango Gawix gyud. Kay klaro kayo ang koneksyon namon duha. Ang akong apuhan nga si Lolo Pedro igsuon sa apuhan sa iyahang papa. Apuhan sa iyahang papa nga mao si Lula Colasa. Okay, klaro? Wala na. Sa padayon ta mga igala, dinhi lang ako kutob. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga lagad Reverend Father Edwin Academia Cab. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makaagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Gudon Pilipinas.